higmanan sa usa ka awit. Mayong adlaw kanyang tanan ng mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Taguan ako sa pangalan nga James. Apan sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan, sana dalawa ang puso ko. Recorded by X Thunder Gaming. James! James, tama! Grace, ano? Nagdugo ka! James, please, nag akong hospital! No, na, please! Yes! Sorry for your loss. The baby didn't make it. Usadok. James! Usa pa, murag maglisod na sad si Mrs. sa pag-conceive o balik. If ever man, murag lisod na sad, knowing nga kaduhan na siya nakuhain. Grace, Han? James, please. Dili ko. Sige na. Daod-daod na nga. Huwag ka magpahilabot na ko. Dili ko ganahan. Kaya tingali kong maptos na sad ko. Di mas maayo yun. Dili ko. Dili na ko gusto nga ma-disappoint na sa dubalik. Grace. James, aduhan ako makuhai. Dili na ko gustong madismaya pagbalik. Grace. Hindi naman tubagon si Mrs. Bay. Gusto ko malingaw, bay. Kapos, bay. James. Sige, tagay pa ta. Magpunod ako sa kabakit, ha? Ngayon karon ka lang mauli, ha? Di pa kita mutubag sa mga tawag? Gilingaw-lingaw ko lang akong kaugalingon, Grace. Hinungdan nga hasta ko imong nakalimtan? Grace, please. Di ko gusto gaaway ron. Kisa may malipay ang imong gibuhat, James? Asawa ko nimo? Oo, asawa, tika. Pero sa man, nabuhat ba nimo ang imong obligasyon isip akong asawa? James! Pero may kang busy sa trabaho. Hinungdan nga, nakuha ang tas ikaduhang higayon. Nihangyo ko nimo mo live on ka. Pero wag ka maminaw na ko. Pero gisabot gihapon ti ka, Grace. Pero ako, ha? Gisabot ba ko nimo? Nga isip imong bana, doon na sa ko'y panginahanglan. James! Wala gini ko mahibaw. Kung matawag ba ba ni panimay ng atong gipuyan? Please, papahuwayan ako. Giluto, auntie ka. Dali na, pamahaw na. James, sorry ha. Sorry sa kung mapagkawangin mo isipin mo asawa. Sorry kung magsigilan ko kasuko. Siguro, husto ka. Husto ka sa tanan mong gipanulti. Dili lang tingali ko gusto mo angkon pero gi-blame na ko akong kaugalingon sa tanan. Pero please, hatagi kong laing chance aron makabawi ko sa tanan akong mga pagkuwang nimo. Grace. Si Melanie di ay. Melanie, si James ang bana.
Kinsa man, Han? Helper, Han. Sa? Nag-hire ka? Oo, Han. Naluoy man ko niya, good. Usa pa, gusto ko nga mas makahatag og time nimo kung wakay trabaho. Lami man sad ko na siyang muluto, Han. Oh, mao ba? At least, makatabang sa taniya, di ba? Hi, sir. Ay, Melanie. No worries. Mga abutan ni. So, war kaya nga kabalakan. Thank you, sir. Si ma'am ni mo, Melanie. Sayong nilakaw, sir. Kao na, sir. Nakaluto na ako. Oh, ikay nagluto ni tanan nga niya din eh. Oh, sir. Sige. Sabayin lang ko. Ayaw lang, sir. Uy, una lang. Sige na. Lahi kayo nga ako ng usang makaon. Sure ka, sir? O, lagi. Dali na. Recorded by X Thunder Gaming. Naong bitaw? May plano. Hmm? May plano. Si plano. Yan nakagusto ka. Ha? Wow eh. Amaw. Igwapahan na ko niya. Lahip sa dayo ng huna-huna eh. Muraw tagwa kailan mo. Aw lagi. Han, mawa ko din niya for 1 week. Ha? Asa mo ka? Doon na may seminar, honey. Okay ra? Okay ra. Sa trabaho mo ka na? Yes, Han. O, gitugon na ako si Melanie nga siya unay mo atimani mo for the meantime nga wa ko. Okay. Sir, nagtagay lagi ka. Mo inom ka? Dali, ubanin ko. Dili ra ba ako mainom, sir? May problema ka? Medyo. Ano may problema ni mo, sir? Pwede ko ni mo masturyaan. Melanie. Ambot ba? Mura mo gudog. Dili na ko malipayon sa mong kaminyo o ni Grace. Unsa, sir? I mean, love na ko siya, pero mura bitog. Dunay ko ang. Ha? Tingnan nga ni. Kaya dili na siya makahatag kung ganak na ako. Sir, Ikaw, mayuyap ka? unta to, sir, pero nagpinuang man. Bago lang ni nagbuwag. Imo magot kong gitutukan, sir. Sabi mo, guwapa ka. Huwag swerte ang lalaki nga makaangkol mo. Sir James. Imo kong gigisan. Sir James. Sorry sa kung nabuhati mo. Okay ha. Kagustuhan sana ako nahita po, Sir James. Melanie, unta ko noon sa may nahito po ang ato na ni. Makalaom ka, sir. Salamat, Melanie. Han, nanangin ba dito si Melanie nga mupahawa siya? Ha? Nga naman, Han? Mabdos man ko na siya, Han. Unsa, Han? Naluoy man gani ko kay dili ko na siya barugan sa nakapamabdos niya. Ay, kung kinsa pa tong bulahan nga hatagan dayon og anak, mapay kusog mo talikod sa obligasyon. Ang willing hinuon nga ihatag ang tanan para sa anak, mapay hinuoy gahi pa anakon. Grace. Sulti ko tinuod, Melanie. Insay amahan ang nanging sabak. Ang tinuod, Sir James. Ikaw mo iamahan sa akong gimabdos. Melanie. Pero ayaw gabala ka, sir. Wa ko'y planong gubuon inyong kaminyo ni Ma'am Grace. Mao bitaw yung na-decide kung mapahawa na lang para sa paglikay. Melanie, di. Anak naman ako ang iyong kisabak. Busa, barugan na kung obligasyon mo. Basta isaalin ako. Nadili na mo abot sa imong Ma'am Grace. Sir James. Parang kailan lang kung ikaw
Sa pagkakaroon, padayon gihapon ning Melanie samtang pamipas akong asawa. Ug mo 4 years old na nga mong anak ni Melanie. Din hinalang ko to. Ug daghang salamat, Ate Mel.